Hello guys, familiar ba kayo nito? Ito ay buwa. Alam ka siya guys, ha? Hadmong yun. Dako kayo ng kalabasa ato ng tunuan karon. Ito mag-ready tayo na ano guys. Kaya umpisa na naman kalbaryo natin dito sa kahoy na to. So, grabing hangin guys, oh. Simula kaninang madaling araw pa to walang tigil. Kawawa naman yung toy-toy ko. Basa sa ulan. Uy. Diyan lang kayo. Guys, butangan na natin ng gata. Hirap mo magsalita itong mga aso kasi. Grabing kaaso. Kadaluto na lang yun. Inani na lang dyan. Wala ba dito may paraan nga di inani? Pero may usok. Ato ng tabunan sa kaya itong hintayin na malambot. Takpan natin. Nasaan takipin? Ayan. So guys, buksan na nato guys. Ito na yung resulta sa atong ginataang kalabasa. Mas lami pa ni siya nga atong ikuan. Medyo paininan ba yung sabaw niya konti na lang. Hilak ng tani. Maya pa ni guys, loto ng atong ginataang kalabasa. Mauna ni ang resulta guys. Time to eat na. Ha? Oh. Hawa. Ay. Miskin. Samukan manggod kami. Tanaw nag-video ta. Samukan kayo. Sarap. Tamang-tama sa malamig na panahon. Sa mabagyong panahon, kalabasang tinunuan. Are sa bukid guys. Di ka maglisod og sudan. Kaya daghan sa libon. Numok lang ka. Siyempre. Walangan, utan eh. Init kayo eh. Away mo. Nahorot na ni mo kagamay ano. Luoy ba kinisinday? Wala pa to dia. Nakaba dia kaya buot to. Gihan gini pangalan na dada. Hi vlog. Dapa na po na ron. Nagabot dire ba? Ito na niya. Gikan mo ito na nga ba na. Lamig ang sudan. Di ba ninyo murot? Nagabot dire mana siya. Ay, dada. Taguin. Unya na. Sila. Timo na niya. Hadlokan. Onsa. Yoyo. Ulit mo. Ulitan. Guys, murot na guys. Sada? Magyod. Guys, busog na. Murot na. Ang kalbasang tinunuan. Daghang gaya dito ba sa ubos? Ha? Ha? Ambot lang ninyo. Kami di mo. Ato ma? Mayangi. Wala hangin. Naghangi kusog. Usam dagan. Raman dahil na. Nilitam nagan.